paki ang amo. Nang nakapalit na sad mi diri sa kilid-kilid ug ubay-ubay na sad nga mga pagkaon. So pag humana mo pamalitan mga inday no is namalik na mi sa hotel kay lagi amo apang iimpaki ang amo ang mga pinalit. Unya lagi kay daghan makaing utap ang amo ang gipamalit. Mo na naglisod na sad noon mi og sulod sa malita kay lagi di na sad noon maigo tanan amo ang gipalit. Mo na gihabuan na lang namo ang ubang utap ug among gipulihan ug mga ampaw. Mo na sa usa ka malita is puro ra jud na mga pagkaon tanan ang amo ang gibutang ana. Kay ang isa mong gud ka malita ni nga dako kayo is puro pod mga makaon, puro pod mga chocolate kay lagi gikan man akong sister-in-law og Dubai pod ani so daghan pod kay siyang mga pagkaon nga dala. Mo na ang uban namong mga pagkaon nga dili na maigo dito sa malita so ako ana lang nang gipang-arrange kay akong gipangbutang sa mga cellophane. Nagpalit na sa day mi anig bag nga dako kay sa tanan kay lagi para mabutang nako ning ubang mga pasalubong namo nga dili maigo sa malita ba. Mo nang ako na pong gipanghabwa og bali kay lagi gusto jud ako ma-arrange siya maayo kay para maigo jud siya tanan kay para wa na mi daghang bitbiton pagkaugma. Mo nang gisulit jud namo ang Cebu mga inday ba nga daghan jud mi paliton or amo jud gipamalit ang amo ang gustong paliton